Mayong gabi kanyong tanan. Ako ning gihimo nga video kay ganinang 7 PM na ay ni atem ug hak sa akong Facebook account. Daghan kay siyang gipang chatan. Bisan kinsa na lang ang iyang gipang chatan para mangayo og chikas. Akong ipahibaw diri sa social media nga dili nako kinaiya nga mangayo dire sa social media pinaagi sa Gcash. Katong nagchatin nyo ganiha, dili to ako kay dili gyud na ako batasan, dili nako kinaiya nga mangayo sa mga tao nga dili nako kaila, nga wala ko nakaila. Pasensya kayo sa mga gipang chatan nga gipangayoan og Gcash. Dili ito ako ang nangayo og Gcash ninyo ganiya kay gihakra ang akong account. Then pasalamat ako kay pag-abot ako diri sa balay nga karon lang 11:30 PM nabawi na ko ubalik na ko ang akong Facebook account. So manghinaot ko nga katong nga scammer, katong nga hacker nga wala na siya lain pa nga ma-hack, wala na siya lain pang ma-scam. So aware lang po ka sa mga tao nga dili na to kaila nga mo-chat sa to ang mangayo og Gcash. Kung mangayo man gani og Gcash, mas maayo nga inyo silang i-video call para makita gyud nato kung scam ba or dili. So pasensya kayo ninyong tanan sa mga gipang chatan, sa mga gipangayuan og Gcash. Dili ito ako usa to ka scammer ang nangayo, usa to ka scammer ang nangayo ninyo og Gcash. Dili na ko kinaiya nga mangayo sa inyo og Gcash, pinaagi sa Gcash. Sa pasensya kayo ninyo sa katong gipang chatan. Ubay-ubay gyud siyang gipang chatan, ubay-ubay po siyang na-scam. So pasensya kayo ninyong tanan sa gipang chatan. Dili ito ako usa to ka scammer ang ni-chatin niyo. Sa katong nihatag og Gcash, sorry kayo kay dapat og niya mahatag gani mo Gcash gani, dapat i-video call ninyo daan para para klaro gyud ba nga dili gyud scam. Kaya ako di man ako batasan nga mangayo ni bisan kinsa nga tawo nga dili na ko kaila.